Anak ko na eh. Ito na niya pira. Dikubet ya. Ya surat dia English. Bukan lagi. Marlika Yun. Marlika Yun. Marlika Yun. Sa country. Oh, sa country. Ano ba ang katawi? Kita lang yan kaya sa mga Ano yung ito lang? Na 2,000. 1,000 ya? Hindi, kaya ini saya. Ini saya na 200. Kaya ini saya. Naduga to sa ibu ya. Ya, naduga to sa ibu. Ang malasok pera kayo sa Pilipinas. Kada taruling kita. Kada taruling kita. Ano yung makapupunan? Lagi na di ko kwaro sa Korea. Pwede na ano yung source yan? Ano dito? Ano na di? Ba't ako nang Nabatian nyo ng international ba? International bahanan. Declaration of the New World Order. Tubet-tubet. Mana simbisiran sa dunia Iran. Naman ay di saya yang misaw na di makapupuon to na kuan na Declaration of the World. Simbi ka sa dunia ka order. Bulbo pa ma-register sa inyo. Anay yan. Na naman nila yung mga pera ka na mga tatagunon na po kanyan. Kasi nakaya bigyan na international man eh. Nabi international ya. Nabi ka po na ina. Si Bini man pagka ili sa Sarwal Bank o balo eh. Yan. Yan ang sa kuwan. Kasi sabi nila kumit yan. Tulungan na ba mo kaya? Talo ba ko yan? Wag mo Pandora ka. Talo. Oh, ito. Yaman mo kay Siras. Allahu Akbar. What? Nanay lang na si sa Royal Bank of Balme, ako sa Royal Bank of Pantaragat. Ada rata kami aku anu nak. Rata dulu niya. Kagisa ka na inunutang ko na nanganami ang akwasan. May papasiwa ko ron. Natiga ka na antay magunot ka ka no. Kawit na ka no. Kay Lenta no. Namihan ko kawin. Namihan ko kawin. Nada. Magda ka sa pamuta mala ka matao. Aminos na 60 matapulo itaw. Papulit ka. Kaya sumayron na 150. 150. Nana magda ka ron na pula pira. Napakakmera ba? Baliw. Napakakmera ro. Nako to. Mapagana kay ran na. Butira mo pa kapila. Nada sama na. Bitok maliliw. Nanat sama na bigyan niya rin sa'yo. Bigyan nila sa so wan lagi ko kinisurat. Kinisurat niya rin ano. Gubda. Kana di. Ada siya. Bakya ni dulu. Bakya Ayan di. Besi ibu ko na nan ko ba sa Royal Bank of Balay, Royal Bank of Matungo, Royal Bank of Pantaragat. Niya kasumuro ako sa Anak ko si Bulena. Baka katawi. Ay ba takapsing? Upaman niya ko ino na pa si Buliang at iba nila na US to eh. Yung ito, yeah. Ako to. Kami nakanabaga. Doon aminin mo ganyan yung television niyo. Doon yun, nadaan na pa si Buda kakubalinan. Mata na, mata ni sorry pa. Oh, ay, bisa na din pa nun. Tataguan niyo na ng adnaw rasa gina na pamilid na piyo na pirak. Matan. Piyo na pirak. Masasayang sudong ko. Ate ba,
Bakatabi. Ha? Kasaraman na kanaba nga piyan sa asamin mo. Okay ha. Kanaba nga piyan di. Kami pre. Ate okay. Nagyuto mo. So ako to. Yung pasangan. Iya,